Kada himo ni Jesus og milagro, mga igsuon, iya gyung ibase sa pagtuo. Kay hasta sad siya isip tao dinhi sa kalibutan, nagtuo man sad siya nga kuyog niya kanunay ang Amahan. Lingyay mong tupad ing na naa pa kay pagtuo. Unsa may opposite sa pagtuo? Ang tuo-tuo. Di ba? Lahi ng pagtuo, lahi sad ng tuo-tuo. O kasagaran nato ang nahimong gibasihan nato sa atong kinabuhi kanang tuo-tuo. Pananglitan musimba ka aron makadawat ka grasya. Pagtuo na o tuo-tuo? Tubag. Musimba ka aron maayo ang imong sakit. Oh. Mao gyud na imong basihan, ang resulta nagtuo-tuo ra ka. Pasabot og wa na kay sakit, di na ka musimba. Og di na ka mo-take og board exam, di na ka musimba. Pakapin na lang ng simbahan. Ug wa kay mga panginahanglan nga murag napiit na kas imong utang, di na sad ka musimba. Pakapin na lang ng simba. Daghan kay dinhi, "Pader, hilingi ko, pader, kay aron maayo ni akong sakit sa akong heart," sa panadiha, tuhod ana. Nya wa na. Basig di na sad ka musimba. Unsa man diay ang pagtuo nga tinud-anay? Kana bang kanunay natong isipon nga kita helpless without God? Kana bang moingon gyud ta nga kung naay Ginoo, ang tanan mahitabo, pero gway Ginoo, wa gyud ko'y mahimo? Ana ha? Aron bisag naa pa kay mahimo, tan-aw nimo murag naa kay mahimo, di jud ka mosalig anang imong mahimo. Kay kahibaw man gyud ka nga kung mawa ang Ginoo, kanang imo rong gisaligan nga gamay nga kahimuan, mawa sad na. Kanang imong health, kaning atong health, healthy kay ka, ay pagsalig ana. Huna-hunaa kanunay kinsay hinungdan nganong healthy ka. Kanang imong intellectual genius, kanang bright kay kastanan, isip estudyante, isip administrator, isip unsa pa diay imong ranggos katilingban, isip presidente baka ka, gobernador o barangay tanod, bright kay kastanan. Ayaw pag salig ana, ingna gyud nga kun way Ginoo, wa gyud koy mahimo. Gilingay imong tupad. Ing nagwapay Ginoo, wa gyud unta kay naong. Ingna. Ing nagwapay Ginoo, wa gyud nang imong naong. Ug way Ginoo, di jud ka ka-birthday karon. Naa ra ba taroy nag-birthday? Tong atong lector. Ana, Sister Eli, kuyog sa niya iyang buotang bana si Brad Paul. Pero way Ginoo, wa na ni silang duha ron ay. Kanisang akong pagmisa, og way Ginoo, adi na sad ko kamisa. So, the kuan ba, the awareness kana gyung wa tay mahimo kun wa ning atong gituohan. Muna ang babae dinis atong ebanghelyo, nituo siya nga ang iyang sakit mawa ra gyud kung naa si Hesus. Mo to nihikap siya sa kisinina ni Hesus, lingi day si Hesus in siya, "Ang imong pagtuo mo'y makaayo nimo." Ayo din siya. So magsige na lang ito siya hikap ni Hesus. Ang katosang kuan, katong opisyal, niingon sad siya, "Ang akong anak namatay, pero naa lang gyud ang Ginoo, mabuhi ra gyud ni siya." Di gidani ang Ginoo dito. Nabuhi iyang anak. Ako bitaw karon moingon ko, dakuan ning utanga 70 million. Pero naa lang gyud Ginoo, impas ra gyud ni. Mo na baligya daig slot. Ingon ako, naay daghang mangutana nako, "Pader, unsa man gyud ang slot?" Ako lang sa siya ipasabot ra na sa imong wali. So pasaylo ako ninyo nga kada nako wali gikan karon, mulakbit na gyud ko kung unsay meaning aning slat. So ang slat mao na siya donation, kinagamyan nga donation or minimum donation. One slat donation na sa atong project. Unya minimum man, pwede ra sad kag maximum. So kung one slat equivalent to one minimum donation, og mag-maximum ka, wa na nay limit. Pwede ka mo palit og 100 slots, pwede 1,000 slots or 1 million slots. Nya imo ra nang i-multiply sa amount nga atong gihatag sa matag slot. So karon duha ni kabuok ato dinhing slots. Ang CTU MM kaning paggamito nato pagtukod og mga balay, as of ang atong gibaligya 7,000 ka kaning CTU MM. Ang atong halin as of yesterday niabot og 1,625 ka slots. Naa pay 5,375 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Nya nani 61 slot challenge, pasabot 61 ka slots, ang amount sad 6,100. Nganong 61 man? Tungod kay 61 ka balay ang atong tukuron gikan atong November 24 90, 2024, equivalent sa akong edad, birthday man sa nako. Nya manghinaot ang mahuman nato ni 12 na lang kabalay ang atong tukuronon. Palit mo og usa ka slot. Unya kanisang atong dako-dako nga slot para ibayad atong 70 million, ang title Grace. Ang meaning sa grace, God's reward and complete elation or joy. Mao na kung mopalit mo usa ka slot ani grace, makadawat mo grace or God's reward and complete elation or complete joy. Tagpila man atong slot aning grace? 100 pesos gihapon. Pila man kabuk atong gibaligya? Siguro gyud mo makapalit ani kay perting daghana, 700,000. Ang atong halin as of yesterday, kay gahapon man ni nato gisugod, 442 pa ang atong halin. So napay available nga 699,558 ka slots. Mahurot ba ni o dili? Mutuo ta nga mahurot gini. Og kinsa may akong gituhuan nga mahurot ni? Ingon ani ang pagtuo, mga igsuon. Ang Ginoo may atong tuhuan dinhis kalibutan. Ang Ginoo niingon, "Unsay inyong buhaton sa labing ubos, mao nay inyong gibuhat nako." So kung ang atong gibuhat para sa labing ubos, mao na ang tuburan sa grasya. Si Jacob sa unang pagbasa nihigda sa bato. Hay may mas ubos, ang bato o si Jacob? Hay may ubos ba? Ang bato, iya ra gud tong gihigdaan. Pero tungod adtong bato, nakakita siya Ginoo. Mao tong iyang giugbok ang bato sa sus. Simbolo man dinis Ginoo di ay. Bato ra na atom lang ginang ilabay-labay ganing bato gani, iligid ra man gyud na nato, di ba? Bato ba? Pero gamiton din nas Ginoo di ay. Mao na si Kristo gitawag og the rock. The rock. Bato. Si Peter sad gitawag sag "You are the rock." Kining atong kuan, kining atong altar, mao ni siya ang rock. Mao ni ang sentro panahon sa misa. Kay ang rock mao si Kristo. Oh, ana no. Karon dinhis parokya, kinsa may simbolo ni Kristo, ang pari o ang parishioner? Hay may mas ubos? Ubos og ranggo ba? Ang parishioners. Ang pari, taas mamigranggo mo, bitang tahuron mi ninyo. Mo nang anha ko mubuhat og maayo. ninyo. Ug mutuo ko nga kung maghimo kog mga proyekto para sa kaayuhan sa parishioners, ihatag gyud sa Ginoo. Kay kining ato rong project, kining atong CTUMM, para manis mga way balay, mahitabo gyud ni. Di ba? Di man ni para akong balay, kinisang 70 million nga atong utang, bayronon. Tungod man ni aning atong project dinhi sa simbahan nga makaayo sa tibuok parokya. Ana mutuo gyud ko nga ihatag gyud nas Ginoo. In relation sa slot, kinsa may mas ubos, kamo o ako nga namaligyag slot? Kinsa bay mas ubos, kamo o ako? Hoy, tubag mo eh. Ako mo'y ubos kay wa man ko'y kwarta. Mao bitang mabaligya kog slot, kung di mo mopalit, wa ko'y ako. Sa ato pa, ako'y in relation sa slot, ako mo'y ubos. Kamo mo'y naay kwarta. Mao bitang makapalit mo, ako makapalit sa ko ginagmay, pero di nako ni mapalit ning tanan. Nakaron unsa man sa inyong buhaton para motubod ang grasya sa inyong kinabuhi? Buhatan ninyo ang maayo nga rinako. Unsaon man? Palit mog slot. Ana ra. Nya unsa may sa mahitabo? Tagaan sad mo sa Ginoo sa inyong mga gikinahanglan. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may atong tubag? Diha kanimo, Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Kamo may ubos sa ranggo, ako may taas og ranggo, akong ibutang ang akong pagsalig diha ninyo. Sa paghatag sa donasyon, ako may way kwarta, kamo may naa, ibutang pod ang inyong pagsalig diri nako. Sa atong mga government officials, kinsa may taas og ranggo in relation sa ranggo, ang na-elected o ang mga tao? Kinsay taas og ranggo? Ang na-elected. Ang na-elected. Taas sila ranggo. Gobernador, mayor, senador, presidente, ana. Taas gyud na sila ranggo kay elected gud sila. Pero in relation sa kaayuhan, sa katilingban, kinsa may dunay kapasidad nga monindot sa atong katilingban, ang presidente o ang katawhan? Ang katawhan, kay kun way mga tao, way mahimo ang presidente. O way mga tao, unsa may iyang buhaton? Iyang limpyuhan ang tibuok nasod, siya rang usa, patay siya. Kung way tao nga diha sa munisipyo, way mga residents, naa day mahimo ang mayor? Maglakaw-lakaw siya siyang usa dinhi sa Liloan, si Mayor Aljo. Wa siya mahimo eh. Kung way tao ang probinsya, naa day mahimo si Governor Pam Baricuatro? Wa, mao na ang buhaton sa unta sa mga elected officials, ang tanan nilang buhaton para gyud sa kaayuhan sa mga tao, aron monindot ang ilang community nga gialagaran. Ang tao mo ilang sentro, dili ang ilang kaugalingon. Ako sad, akong gihunahuna kanunay, kamo. Ay, ibalhin naman ko dito sa Compostela karong August 5, sila na sa akong hunahunaon. Pero kay ako man sad mong online parishioners throughout the world, iampo sabta mo. Ug unsaon ako na pagpaagi, pinaagi aning atong slot-slot. Kay ang atong slot naanay naka-attach nga grasya, sama aning grace, God's reward and complete elation. Mao na akong isigig pangaliyas Ginoo sa tanan akong adlaw nga magampo ko ug magmisa ko. Apil mong tanan nga namalit ana. Si Tio, unsa man na? Christ Transforming Union. Magampo ko nga ang inyong kinabuhi mag-anam gid untag ka united, kahiusa. Mao sad nay akong paningkamot. Mao na ni gitawag og pagtuo. Motuo ko nga kamo mo'y makapatuman sa akong pagkapari. Motuo sad mo nga ang akong pagkapari mo'y makapadangat ninyo. sa kaluwasan. Anhi na dinhi ang gitawag og lawas ni Kristo. Ug hinaut unta dili ta mo makalimot ana, labi na gyud in relation sa atong pagtinabangay aning paggamit aning kwarta. Slat-slat ra ning ato, pero dagko kay nig epekto. Kanang ila diha sa gobyerno, buhis-buhis ra nang ato, pero binilyon baya ang kitaon ana. Kung ato lang ginang gamitos tinarong, daghan kay nagmahimong. Nalingaw sa kong Mayor Isko Moreno ba na kanang naas Manila. Oh, grabe kayo ang iyang gibuhat karon. Pila pa lang kaadlaw, limpyo na sad kaayo ang Manila ug nakit-an na sad niya ang daghan kayong anomalya sa pipila ka mga opisyal. Gani gi-mention pa niya mayor o congressman. Tiyunan kaadtong bag-o karon gatukod og barangay hall diha sa sidewalk. Ang sidewalk gitukuran og barangay hall nga perting gamaya, pero niabot og third story niya, gibutangan dayog barangay nga number. Why building permit? Why approval sa gobyerno? Nigawas ang kwartang dako kayo tungod ani iyang gipaguba. Wa pa gani mahuman nanang mga aircon, sugod nagka-install, iyang gipaguba. Kay ngano man, ingon siya, ngano man nga nagtukod mog illegal nga structure tungod lang kay dako mog ranggo, tungod lang kay congressman mo, way makapalag ninyo? Inyo ginang buhaton sa ako karong panahon, makakita gid mo unsay mahitabo ninyo bisag kinsa pa mo ana. Nindot, no?